Kining pagtuman og sugo mao gid ni ang gustos Ginoo. Sa dihang gihimo niya ang tao didto sa kaning paraiso, sa garden sa Eden, doon na siya'y sugo. Ang tentasyon sa yawa, nakasintro gina sa pagsupak sa sugo. Ang yawa, mutudlo nato nga supakon ang sugo sa Ginoo. Ug ang tanang sugo nga makaayo sa katilingban, kay ang sugo sa Ginoo maayo man gyud. Ang iyang mga sugo, espiritu man o kinabuhi. Ang yawa mutudlo nato sa pagsupak. Aron, dili na ta mabuhi, mga matay na ta. Nilingi ay mong tupad. Ingna, mutuman ka sa mga sugo dinhi sa atong simbahan, inigsimba. Ingna mutuman ka. Akong pakapinan og sugo ha, gawas na mangutana gyud mo sa atong ashirits ug asa mo lingkod kung di mo atimanon, nya di gyud mo mulingkod kung dili mo atimanon, gawas anang sugua para nis mga parishioners. Kana sang atong ludhanan, bisan tinuod gubaon na ng atong lingkuranan pero giampingan ba nato sang di mo samot ka guba. Kanang mga ludhanan og maabot mo sa dinhi simbahan inyo manluhod man mo no kay mo yukbo mo. Inig human ninyo yukbo samtang maghuwat mo sa misa, itiklo pagbalik aron dili tungtungan sa inyong tiil, nya unay mosod dili yatakan. Haron dili madalig kaguba. Itiklop gyud. No sa naman sa naibalik? Inig pangluhod sa konsekrisyon. Unya inig barog, ibalik na sad. Unsa man pagbalik og pag-ana, hinayon kanang way tingog. Mutingog gani na og pinakahinay nga tingog, purgatorio. Nya maabot na gani ang tingog ana nga altar kay imong gilamba kay naglagot kas pare, imperno. Unyag magdungan mo lamba ana nga murag itag naay kanang kuan nagpabuto og kanang mga albintador, impierno mong tanan. Hinayala na siya kay ang Ginoo naa siya sa kahilom, wa siya sa kasaba. Ano? Ya, okay na. Unsaon man ta pagtintal sa yawa aron gyud matintal ta. Iya ginang iigo sa atong gikinahanglan, sa atong gipangandoy. Iigo na niya ang iyang tentasyon. Pareha gud anang lalaki, mangandoy gyud anang babae. Di, ang magtintalo na ni muglaki nga babae may gipangandoy ana. Pras pare, ang pare laki gyud kayo. Ambot kaning nagwali, laki ba kani? Pero nahibaw ang yawa sa kasing-kasing. Hibaw sa na siya sa atong mga gikinahanglan, sa atong mga needs. Kay bright na kay yawa, gamhanan man na. Mauto si Jesus, nagpuasa man siya, di gigutom, giadto de si yawa. Unya kay gamhanan man si Jesus, aware si Jesus mga igsoon atong panahon na nga naa siya gahom. Purtin niya kagamhanan, nga anak siya sa Ginoo. Motong niingon dayon ang yawa. Gamhanan man ka. Ano mag-antos man ka ng kagutom. Wa bitay nakakita. Ikaw ramang usa dinhi. Kaning bato. Himo aning pan. Aron kakaon ka. Ana. Naa siya gahom. Gigutom siya. Unsa man? Og kamo pa ato. Labi na karon atay mga tingpuasa. Abstinensya. Ngayon, abot na nimo dito, magpuasa koron. Pag abot, kalami sa litson. Ang sa marong adlaw, ay Sabado man din. Ay, senior naman sa kuha. Mukhaon lang kuha ni, uy. Ingon man sila, nga optional running senior citizen. Kaya ang puasa, 18 raman nga to sa isintang edad. Ana, akaon din ka. Di ba? No, na,
ang yawa, ig-o niya ang atong panginahanglan. Yang anong mahimo mang tentasyon, nga ato mo sa nang panginahanglan, nya kanang atong panginahanglan, hinatag mo sa nas Ginoo. Kanang mga longings, iya mo nas Ginoo para mamotivita pagtrabaho. Ang yawa, tintalon taniya, nga ang pamaagi aron makuha ang atong gikinahanglan, saman, dili Diyos nun. Mao na kanang sala o kanang tentasyon padung sa sala, doon na siya tulo ka properties or kinaiya. Nya bantay gini. Musod gani ning tulo sa imong pagkabot sa imong pangandoy, yawa na na. Una, lami. Lami ginang tentasyon. Lami ginang sala. So, naa gani tan-aw nimo gilamian ka, ingna dit ayay yawa na ni. Ana. Ang katong way lami motoy iyas Ginoo. Hay may lami pan o bato. Tubag. Pan. Nya, unsa may gibuhat ni Kristo? Nagsigil siya tan-aw sa bato. Wa siya maghimog pan. Wa may lami ang bato. Di nagpabilin yang bato. Oh, di ba? Hay may lami kanon kanang linoto o pulong sa Dios. Kanang linoto nimo sudan, ana, cake baron, mga empanada, budbud, biko, binignit o pulong sa Dios. Hay may lami ba? Pulong sa Dios, way lami, oy karong ganing gawali ko na magin ito ay nga liog. Wa gid mo maapektuhis ka bugnaw. Dali gid dukaon. Kaya nga naman wa may lami pero gasukad pa ta diri. Tiam-tiam ng baba ni mo bi juga. Lami na siya. So pagbantay anang lami. Kamong mga bana, hay may lami, asawa o silingan? Bot lang. Kamo sang mga asawa, hay may lami, bana o pari, joke. Kanang ka-textmate. Oh, ana. Hay may lami ninyo be, kanang buhok nga giuban o kanang kinuluran. Oh, kana panawa na. Hay may lami ninyo kanang kilay nga katag o kanang binadlisan. Oh, kana pagbantay ana, hay man ka ana lamian kanang naw nga galuspad o kanang minik-apan. Oh, hay may lami ninyo kanang pilok nga nagbugbo kayo o kanang sinumpayan. O kana panghuna-hunaan na. Hay may lamian ninyong tan-awon kanang ngabil nga naglagom o kanang ngabil nga pinintalan. Ana, hay may lami ninyong hikap-hikapon kanang hugot pa o kanang kuyos na. Hay may lami ninyo pagkaon o slat. Kusga. Bakakon. Kana pangutan-an yung kaugalingon ato pangutan-on. Paglikay sa lami, pili atong way lami. Mao to si Adan og si Eva dito sa paraiso pagingon lami kay tan-awon ang bunga, ingos iba kalami di tinuod no. Tiam-tiam day siya, kaon dayon. Tubod mang laway. No bitaw dinhi sa simbahan. Gihangyo kita labi na mong mga babae pagsulob gyud mo og proper attire nga kanang tabunan gina ninyong tanang lami ninyo. Unsa may mga lami ninyo kanang mga abaga. Nya kamo mag off shoulder sa dere. Masig mo tiam-tiam ang pari ana ikakita no. Kana abaga pa lang na. Nya unsay sunod sa abaga na mga dugan ana. Labi na inyo ipakita ang mga kanal no, ana mga kanal ba. Uy, mutubod ang laway. Ang sunod, mga puso-udan, patay na kita diha. Mauna, tabuni na ninyo. Tinabangay ta ba? Anong inyo magyong himoong konsumisyon, pare? Sayo na lamura. Nag-aisakan ni mo sa kwarto, kay kuyog dito, kanya pati ni mong daghanang nakita na. Torture ka Arang-arang na mga bana, kay guli ninyo.
Bahala ko na nila, may pahimungtan mo na nila. Likay ng lami, magtinabangay ta. Ikaduha, dali. Ang tentasyon, magdali gina siya. Hay may dali. Magpakasal o sa, una mag-sex, o sex o sa, unya nila ng kasal. Ay may dali, anak. Premarital sex, dali kayo. Hay may dali, magpakasal o magpuyo-puyo. Ha? Ang pagpuyo-puyo, dali kayo, pero may pag-ingon nga, kuyog ta. Pero kasal, mag-process pa ka, anatanan. Mao na karon daghang ang nangayawaan dinis ato, magpabunyag, tag 10, tag 20 kabuk bata, may lag na duha nga kinasal nga mga ginikanan. Sige nagtinukhangay, way mga kasal. Nilingay mong tupad. Wa ka matukhangi una. Wa ka matukhangi, kasal o sa mo, anak. Daghan kay dinhi. Kaya nga naman, dali man, magdali man. Unya ang pagtigo mo kwarta dugay man. Di pa man gumiridi pa dir, di pa mi ready. Unya anong nitira man kang di man day ready? Di ba? I-ready o sa tanan. Una patira, pataka man lang kag tira. Mao na kay gadali. Unya, punan pa gyud nga lami, kinsa pay makakuha na. Sige man sad kuyog-kuyog. Sige man sad gatong sakay-sakay ng motor. Nya, sulo ba ng mubo kayong short? Kinsa man say dili lamian ana. Nya na uban magdas motor usa na lang kakamot, gagunit dire. Mahapyod-hapyod pa. Nya ang nag-angka sad ana sad ang kamot ngadto, ihakop sa gugma diri ambot ug hata to padong ka no. Sige sa tog kupot sa kambyada. Ay kaysa may makaagwanta na. Makahapit yung mga hagunuyan, kasagingan, sa mga lubing harag, maglikay ta ng lami og dali. Bihay may dali be, nga makakwarta ka. Flood control o sweldo? Flood control, kawatan ng budget. Karon ay gi-reveal yan na social media, nakita na ko dito nila ni gi-announce to ni kanang Ted Filon sa ilang programa. Iya sang gisubay-subay ang na-release kuno nga budget na asgaa na-release sa DepEd nga budget. O man na mahisguti karon, flood control may sikat kayo. Pero iyang gisubay-subay 2022 hangtod 2025 ang na-release di ay nga budget sa DepEd 3.6 trillion. 3.6 trillion. Unya ang shortage nato sa classroom naas mga 165,000. Nya ang nahimo murag wa pa tingin to kaabot og 4,000. Gani sa 2025 ang nahimo nga classroom 22 ra ka buok. Unya ang na-release nga kwarta 3.6 trillion. Hain man kuno na. Unya ang katong gisubay-subay nila ni aning Senador Rodante Marcolita katong pagprimerong hearing nga siya head sa Blue Ribbon Committee, ang subay-subay nila nga gi-affirm sad sa tanan nga ang nawa nga kwarta sa flood control budget ning abot og 1.3 trillion gikan sa 2022 hangtod sa 2025. Karong 2026 na nasay daghan kaayo nga posibleng mawa. Ug mao na nga nilubo og maayong atong utang. Hapit na moabot og 18 trillion ang atong utang arong as of this month. Mga igsoon, tungod ni sa tentasyon, lami, dali na kwarta. Dali na kwarta. Ikatulo, sayon. Sayon buhaton ang tentasyon. Sayon kay mga igsoon. Basta naa gani sayon nga kausaban
sayon nga kalampusan, tentasyon na. Sayon nga katagbawan, tentasyon na. Pero guna nang, unsa may sayon pag-usab sa imong naong, usbon ang imong kasing-kasing, o pintala nimo imong naong. Hay may dali og sayon buhaton. Ang pintalan ang naong. Muadto lang kag parlor, igawas nimo, nausab na imong naong. Pero sa tinudanay, wa ba gyud mausab ang tinudanay nimong naong. Kay guli nimo sa inyo, gakusmod mangyapong imong naong. Bati ra gyapon kag naong para sa inyong silingan nga wa kauyon anang kakusmod nimo. Ngadtos imong bana, bati gyapon kag naong, bisag pinintalan imong naong, kay nagkusmod mangyapon ka, di mangyapon ka managad sa imong bana, luod lang gyapon kag naong. Usba imong kasing-kasing, kuhaan ang imong mga prejudices, kanang imo bang mga biases. Imbis mo ingon kasi imong silingan, mga kawatan. Karon mo ingon na ka, I love you. Iniguli nimo, imong naong galuspad, wagi kuan, pero nag-smile na ka, ang imong silingan, hala, nausap man kanahan. Ina naman siya, tanawa ang naong. Aw bitaw, nawa naman magkusmod. No? Nya mag-smile na ka, nya manghatag din kanila, nya manglimpyo pag ilang tugkaran. Ang imong naong, igtanaw nila, nausab yun. Usab. Ang imong bana, imbes nga sa una, magkusmod ka, karon smiling na kay ka, nya magsige na kay nga, dong, I miss you. Yung bana, panuwain ka ko, ano naman na siya? Giyawaan, matingin yung buwang-buwang. Uim kay ni. Nya magsige na kagparayig, ano? Ano man? Okay na? Sayon ba na buhaton, ang pag-usab sa kasing-kasing, muagi o sa kaghilak. Ako naglagot ko sa akong mama sa una. Kaya sigihan miglatos. Hangtod edad kog 12 anyos. Ang pinangga kay nako si Papa. Kay si Papa muapil og palatos. Magpalatos siya. Aron mga bali tong sangas bayabas, dili na malatos diri namo. Adto mabali niya. Di gid siya musukol. Munas Papa, ako ginang higugma. Di ba maluoy magita nang maoy daog-daogon? Anak. Kinsa maroy gidaog-daog ang mga Duterte o ang mga Marcos o Pinklawan. Ay nalamog tingog. Kanang gidaog-daog, kanang sigihag lutos, kanang sigihag butang-butang, himuag taghang mga pasangil, matud pa ni Kristo, bulahan kamo kung bugal-bugalan, butang-butangan og lutoson. Karon mura sila gilinog pag-declare ni BP Sara nga mudagan. Daghan ang mga reactions. Ngano man, mubango na gining gidaog-daog, tumba gimong tanan. Posible ba? Mao to, si Papa manoy na tumba, na paralyzed man. Pagka September 1989, unconscious, gahigda dito sa ospital. Si Mama sad gabarog dito sa kilid, ni anak ko sa Ginoo, Lord, nganong kanimay imong giparalyze? Kana untang gabarog, maong imong giparalyze. Pagsuod nako sa seminaryo, ang akong batasan murag mama. Hangtod karon, natakdan kong mama. Isog, perfectionist, result-oriented. Di na ko kakita sa akong sayop o gikontrahan ko halos 80% sa akong mga kaubang seminarista. Hangtod karon, ambot ako mga kaubang pari, pila ka kabuok nila ang nagkontra nako. Sakit dawaton. Tawgon ko nilag maumao. Motong na-process ko sa SPFY partly, na-determine sa akong spiritual director, ang imong mama, mao'y imong problema. Natakdan ka sa imong mama, kay wa kanya kadawat hangtod karon. Nakakis na ba ka sa imong mama? Nako, wa, yun pader. Imagine ako mamukis ka, hey, di ko ganahan. Sa imong uyab, kadaghan pa der. Astila. Okay, nakauyab ko, napo kabuok na, pipila ato natusikan ginagmay, no?
Nakagakos na kasi imong mama, kanang ikagi mo gakos, nakuha sad pader. Ngano man, hilasan ko pader. Nakabless na kasi imong mama, yes pader. Kanang ikagi mo bless, kanang iniglakaw nimo, inigabot nimo, mo bless ka, adili sad pader. Inhumag pangadji, kay kundi mi mo bless, latuson man sad mi. Mao di ay mo bless ka kay latuson, pero di ka nang ikaw gyud iglakaw igabot, wa man na sad namo practice sa pader. Nakaingon na kasi imong mamang I love you, nawa gyud pader. Pwede kag mouli ka karos inyo. Unya ang imong mama igabot, amin ni, amin lang. Nya isikit ang imong panit sa panit sa imong mama. Yes, mama atong panahon na kuha naman ka ng half na ba kay diabetic nya lisod na siya glakaw, uli din ko sa amo tortin akong paningkamot, gipaningot ko pag imagine nga mo amin kong mama igabot. Pag abot na ako sa mama galingkod, abutin ko, ma, paamin ako, ada dis mama, abinyag ako mga iyang pag-umangkon, pag ana niya, oo, gibunlot sa mama, kay ako man di ay, gibunlot, oo, gabinunlot ay mis kamot. Ni amin jud ko niya, akong gitapiyon sa kong agtang, pag human, buhian ako niya, nilingkod ko tupad niya, almost 3 minutes, wa mi tingogay, kay si mama, muaksyog ipli, kaya wasa siya maanad, ako yung gisikit akong bukton, ako sa gihilasan ba ako, ang akong duha kay igsuon nga naglingkod dito, nagduko, naingon tingog naunsa ka, nimbuang-buang dako, yung ano man isa, o tingogay, kalitlag abot, naamta ni seminaryo, ya, pag human sa mga 5 minutes, nagtabi na mi sa akong mama, spontaneously. Ana, pag abot ako sa taas, pag abot ako sa akong kwarto sa taas, nga gamay, ningadto ko, pag sakan ako, after mga 15 minutes na mong tabi-tabi, ni ana ko, yes, nakaamin ako, mama. Ana, yan, ningon sa dayon ang kaning kuan, ningon sa dayon sa kong una-huna, ay pag yes diha, kay inigdaog ni mo, muamin asan ka. Uy, muamin naman sa dayon ko. O, pag human ako ato, ningon dayon akong spiritual director, kada semana makauli ka para lang mo amin sa imong mama. Hangtod nakagakos na ko sa akong mama. Nindot kay akong gibati. Nausab sang akong naong ug mag-atubang kong mama. Ako na siyang gisuroy-suroy, kuyog mi. Naagi mis landbank 8 years ko dito, wa gid nako dadas mama. Ningon mama, mao din ni imong gitrabahoan sa una, nako mao ni mana. Suroy-suroy na mi, wa jud ko kasuroy-suroy ni mama sa una. Nya pag uli na ko ngadto sa UST, kay dito naman ko sa UST ato nag-eskwela, pag abot na ko dito, gimingaw na kong mama for the first time. Karon patay na si mama.